Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Bus, Major. Nagkakwarta masab mo, di ba? 50,000 ang imuha og 50,000 sa kampay jam. So ay mahayay by Sarge. Kung ikaw ba'y Sarge na hadlock ako og andam ko makikamatay ni Misael, matirang matibay. Bay jam. Mo lagi pinaka di gyud nako ganahan nimo ba kay liba kayo ka? Mabatay ka ng imong katalawan. Di man ining gisulti ko nimo. Bus, Major Gaspar. Why mamisik unya nato sa iyang panimos. Usa karon pa lang. Iyahay taugmat ngon sa tong tagsa-tagsang kaugalingon. Matirang matibay ang paluya-luya aw patay. Bagag sa ilong. Kana! Gusto ka gyud ni anang pagkasultiha ba jam? Bus, Major. Nganong wa malagi ni mo si Lotito, sila si Nicolaus ug Martin? Sila ba'y nagaingon nganong nakaplagan nga buhi si Bay Misael? Tungod kay na ako'y plano para nila. Sila mo'y suguon ko unya sa pagpatay ni Misael. Hapit na gyud makagawa si Misael Inday Aliyah. Mao'y sulti sa doktora. May hinuon ng Debbie. Lakaw, atua si Misael sa iyang private room kay naapamangkoy pamaliton. Nalipay kay ko, Misael. Nga gihatagan pagyud kagigayon sa Ginoo. Nga makalingkawas gikan sa kamatayon. Alia, hinahinay na nga nabalik ang akong kaugalingon. May hinuon. Salamat sa pagkain ninyo ni Sir Mark. Ngawa ko ninyo pasagdi. Buutan ka. Angay lang at tabangan ka. Murag, mauwaw tingali kung muangkon nga buutan ko. Oops. Ay, kung pagsultik ingon anak ko. Sobra na kidagilang kadautan, Alia. Misael. Ambot. Kung usaw niya aning umabot yung mga adlaw. Makaingon pa baka ka nga buutan ko. Kay giplano ko ng daan ang usa ka makalilisa nga panimaos. Misael. Ayaw. Ayaw pagpada sa awag sa kasilag nga naakaroon sa imong kalamhan. Ganong kila ko gituyuan. Husto na ni Ana. Ikot na. Dili ka na makaayon ni mo. Kipatay lang utak ko nila. Pero dili na ko magkabangon o panipaslan sila. Hello. Unsay akong ikalagad nimo, Madam Ching? Ikaw ka na ba notice na ako hulog sa imuha ka na bank account na ko kantidad kwarta? Medyo gaspal? Madam Ching. Pero ngano ba ang kadako maniini? Ako nalipay lang, mao ako hatag sa imo dagang kwarta ba? Para ikaw lipay po ba? Okay? Okay. Mura ka bayag kasamtangang gobyerno. Salamat gyud kayo. Ako ka naman na ikaw sugod sa Madam Ching. Ako ka na hatag suhol. Unya, ako ka na ikaw lipay sa Madam Ching. Ako hatag anabil pahalipay imo, haba? Mauyod ka na ang ganahan ko nimo, Madam. Ako ka na giligayod titi katag imo adagang kwarta. Kay ikaw ka na ba? Kitoy-kitoy man sa kuan sa Madam Ching. Kitoy-kitoy. Maudi ako ka na lipay sangkop sa langit ba? Oh.
Basta kay mao na kadto atong sabot. Why seryosohay, madam? Oo, niya. Ako ka na lipay man sa imo. Kung gusto ka, atagan ti kaglaki nga makalipay nimo. May mong siya mo imong seryosohon, madam. Niya ka na si kamauba. Pakitoy-kitoy sa kuan sa Madam Cheng. Ah? O ka na siya ba tuslok sa ako ang bangag sa ilong? Uy, makamao kayo, madam. Tudloan ako aw. Aw sa man. Dadon ko siya nimo aron imong masuwayan. Sige. Dadaakalon kaya ako suway sa iya haba. Okay. Karon gidayon, Madam Ching. Asa man ako siya dada, ha? Madam Ching? Madam. Asa man ko nimo dadabusing? Nganong gipainis mo ko nimo? Natay atoon. Ipaila-ila ti ka ni Madam Ching. Og kinahanglan nga imo siyang lipayon sa kama, Bayjam. Unsa? Ginoo ko taon. Di taon ko kamawa na buhata busing oy. Wa man gani ko'y uyab, wa gyud ko na minyo. Di na problema, Bay Sarge. Na, magustuhan kahapon ko busing nga. Nenahon ako more or less magitaon kayo ni. Okay ra lagi nang naunga. Ug ikaw lagi pasultihon lagi. Unya kang insik. Kurtahan ba kayo to? Pangandam. Kay mo adto na ta. Busing Major. Gihimo naman sab ko nimong kulboy ani oy. Kaway angay baya taon na ko anak busing. Basta kay kung kauban na unya nimo ang insik nga dragon sa kama. Murag huy gutudo ba? Parang ibuylo gyud ang tanan nimong nakatunan sa babae. Agoy. Ibuylo. Ibuylo. Na, yabag ni kita ni Ron. Ayaw na pagbalibad. Aun sa man, pagpili ba dyan? Muuban ka na ko, ug mutuman sa kong gusto. O bukan ti ka sa imong o. Tumay! Major. Paning kamuti gyud ba dyan nga matagbaw si Madam Ching sa imuhang performance sa kama? Kay gihasula na kayo ko. Okay, bossing, may problema na. Basta makagusto na po niya siya na ako. Kay ako, di rabadyo ko kampante aning dagwayan ako. Madam Cheng, ni ana siya. Ang gingon ko nimo nga maoy mulipay nimo dinisod sa kwarto ining hotel. Si Bayjam. Hi, madam. Hello. Kana mao ka na siya, Major Gaspar? Madam Cheng. Og lipayon kaniya. Sa ilo pa sa langit. No. Ako dili bate. Dili makaon. Ingon bitaw ko nga, di ko kampante aning dagwayan ako busing. Basta ako ka na dili ako. Mula naong makalanag. Dili ka na makaon. Diskasi sabot, diskasi. Madam Cheng. Mudawat ko sa imong gi-offer na ako, General. Salamat kung mao ka na, Glina. Alang sa karusadang kausaban sa Katilingban, puhagon gyud unya ang mga dawtang sagbot sa Katilingban nga maoy nakahimong dunot sa atong pinalanggang nasod. Doble nga akong tumong nini akong pagdawat. Krusada o panimahos. Glina. Buhi ang panimahos nga akong gihampin. Og aron sayon ra kini akong matuman. Andam ko nga mamahimong alalay sa umaabot nga eskwadro.
Gawas nun ka na yun, alias Boy Bangag. Gawas nun ka na yun. Salamat kayo, Boss Major Gaspar. Ikaw yun mo'y nakahatag o katumanan sa dugoy ko ng pangandoy nga makagawas sa bilagwan. O sa naigingon ko nimo, uyang ang ilang ebidensya. Unya mayong abogado, mao'y nangabugar sa dimo. Si Attorney Ambrosio Ambot. Nala, pasalabati si Attorney Ambrosio Ambot. Attorney Ambrosio Ambot, daghang salamat mo. Salamat kayo, Attorney. May Sarge, may Jam. Imabata ninyo si alias Boy Bangag. Kumusta, Boy Bangag? Kamusta man ka, alias Boy Bangag? Mao kini sila ang suod yan kayong mga higala ni Misael. Kanahimong mga hudas sa iyang kinabuhi. Mga boss, dili kaon niya maabot ang panahon nga mamahimo sa bunya ni silang mga hudas di mo, Boss Major Gaspar. Boy Bangag. Alias Boy Bangag. Cool. Parehas tang sungayan. Ayaw pala big sip-sip sa tong busing. Kay klaro na kayo ka. Pasensya ka na. Ni-prank ka lang ko, Bayjam. Parehas ba yatang kriminal? Di ta magunay. Kaya di man takaaway. Sa ako nang giingon, pasensya na. Ingon ana lang yun ko, prank ka. Gusto na mo ni Ana. Bangag sa ilong. Gusto ko nga magsabot-sabot ka mo. Kay usara ka mo og agaon. Si Major Gaspar. Kung naginuto na ko ang insik, nga dragon nga si Madam Cheng, magkakuha ko dagang kwarta kay kaniya. O magamit ko sab kayo siya batok sa posibleng panimaos unya niadtong Misael. Sigurado gyud ko nga manimaos gid unya tong tabagak nga Misael. Manimaos gyud unya siya nako. Og si Madam Cheng dako siyag ikatabang. Busal, gamiton ko siya. Akong pahimuslan ang higayon nga ganahan kay siya nako sa akong aum. Lina, dinhiun niya nining maong tago nga training center. Anihi ka mo magbansay-bansay o bansay skwadro. Oh, Sir Mart. Paabuton ko ang paghiabot niya dinhi sa eskwadro. Mas nindo tingali kung tawgon ta kini og academy kaysa training center. Maayo sab nga academy, General. Naa kini firing range og dili kay basta-basta. Salamat gid kaayo, Sir Mart. Suportado sa krusada ang tanan ninyong panginahanglan dinhi. O focus lang gyud sa matag isangon ninyong misyon. Magkalaom ka, Sir Mart. Nga dili gyud kanako pakyason. Misael, kung mahimo mo ang niyo kunimo, kalimtin na lang ang gitinguha ni mong panimaos. Alia. Naluoy kay kunimo. Ug mo ay guston ta nako nga idangop na lang sa balaod ang nahitabo nimo. Aron mahatagan ka og hustisya. Balaod? Idangop sa balaod? Alang ra sa mga impluensyado o mga kwartahan ang balaod. Wailo na ang mga sama na kong kabus. Alang niya nang giingon ni mong balaod o hustisya, Alia. Misael. Hinay o nagsaguyod ang sistema sa hustisya nining atong nasod. O dili pabor sa sama nako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.